para kamutihan down to kabasakan. So sa bukid basta na lang gyud kay mga bakanting luna makanahuna gyud kag tamnan nimo og bisag unsa mga lagutmon or sa ni nga ni kahumayan kamon nimo mga luwang. What's up mga kaluyal and welcome back to my channel. So for today's video guys, sayo sa Kabuntagon, it's around 5:30 or 6 in the morning. So sa nakita niyo na ako sa kabasakan. So katong last na ninamo nga harveston kay ang uban gitamna naman. Lain ni nga luna. So ang pikas nga luna na po dito nga side nya karon di ako sa kumayan kay magbantay og madja or maya kay basin og mahurot na nis maya ning umay tay makaon. So let's bantay ta mga gutom rasad ko pamahaw. Gutom na pud baya. Mga maya or manok. Actually wala man. Wala pa. Magbantay sa ta. Since walay maya so lingkod sa ko. Unya. Actually guys, ikalimaron nga simbang gabi. So pag gikan ako, pag human ako simbang gabi ni diretso ko are. Although nagkuan pa nagpainit. Kay after sa mass kay naman sa ipainit. Di malikayan, may nang mainta na tuntian. Nga naay pan, biko, niya kanang gisangag nga bugas mais para mahimong kape. So nindot raman sa nidiretso ko ari para magbantay og maya kay nang mahurot na nagkaon lagi may nang naay maani. Kani ibay ni sa igsuon niya na diri ang basak nga luna nga natamna na or og nasulpitan na pod paabot na lang nig kamutan na diri nga pikas bahin mao ni ag anihon padong ni didto. Actually dili sa dako pero at least dili sa dako nga luna pero at least kuan nay matigom nay maani. Dili sa kayo daghan og kuan kanang sipak ba kay kani nga time nga pagtanom ani kanang
na late na jud siya na kanang pag kuha na ni murag nawadan og gana something ana kay murag way uwan wala uwan na praise God kay nikalit ra pud sa ingani kanindot ang tubo bisag wala masulpiti wala maabonohi ba oh mayo ra yang tubo. Kami pag yun ani nagkamot last October karon nagkuha na siya aniho na December naman ta karon karon pa ko kuan nga nagmas day ko kay gikan mo ko ni simba diretso ani nagmas man sa simbahan so karon magsuroyon sa nato adto sa unahan mao ni didto dapit kani nga kuan na una gyud nauna gyud tanom katong last vlog nako second from the last vlog mo to ang katong gatanom mo ni ani mo ni ang luna ani yun actually wala pa'y maya wala pa'y manok si Manong nag-harvest og kamatis. So karon kay na ako sa kuan guys sa kamutihan mo. Kay dool raman ang gibantayan ako nga humay. Nabi kamuti. Tara ang humay nga gibantayan ako. Na musakara igor ko musakare babaw. Ni kamutian nahuman na ni jag kanang kubkob na kanang i-repeat naman siya kubkob mga after siguro 1 month para nanapoy pumunga nanapoy unod so dara kamutihan down to kabasakan so sa bukid basta nalang yung kayo mga bakanting luna maka kanahuna gyud kag tamnan nimo og bisag unsa mga lagutmon or sa ni nga ni kahumayan kamon nimo mga luwang tara dito ibabaw ang kamutihan sa dapat dire sa ubos Manu! Tapok sa mga agyanan gikan nagbagjo ang bike Manu! Sa 5 kagabiin ako karon kaingon sila kung makompleto nimo ang 9 kagabi sa pagsimbang gabi ang imong wish matuman so wako kabalo kung only God knows man kung matuman ba or dili pero wish ra jud nako aw naran ako pero usa na ani ang kaning akong YouTube akong pag-vlog nga mo grow pag yun ang community unta one day mas maila or maka-earn pa taog so guys murag medyo udto na alas 8 naman siguro so muuli na ko kay wala man pud kayo maya wala pud kayo manok so I'm going home kay mamahaw sa pod kay marag gutom na sama
Oh. So guys, thank you so much for watching my videos. I hope nga na-enjoy sad mo pagtanaw sa akong videos. And please don't forget to subscribe my YouTube channel. Just click the bell button and like and share para ma-enjoy tayo mga kaloyal. Thank you and God bless. Bye bye. Merry Christmas in advance.